Karong panahon na daghan gyud sa ato mga kapuso ang todo tipid sa budget. Gani kung dunay pagsaka sa presyo sa mga palaliton ay makapangalot na lang gyud ka sa imong ulo. Apan mga kapuso, nasayod ba mo nga duna mo'y katungod mangutana kalabot sa presyo? This morning, aron mas mapalapdan ang atong kahibalo about customers' right, ingon man mga programa sa DTI Misamis Oriental, ato makauban dinhi sa At Home Mediabay Regional TV, ang Provincial Director sa Department of Trade and Industry Misamis Oriental, si Miss Almer Masillones. Good morning, ma'am, and kamusta po kayo ngayong panahon? Good morning, Sai. Maayo raman. Medyo lain-lain na itong tingog, but okay ra. Ma'am, din na nako dugayon pa, can you please explain to us unsa ba ang mga rights o katungod sa mga customers when it comes to basic necessities? Yes, Sai, no, natay ginatawag og mga katungod sa ato ang mga consumer para tabangan ato mga consumer na maprotektahan ug usab ma-empower sila. So, natay gitawag og 8 consumer rights. One is right to basic needs. So, natay katungod nga makakuha sa atong tanan nga basic nga panginahanglan. Ikaduha, katungod sa safety, meaning tanan na atay katungod nga mupalit sa mga produkto na delikado, no? Dapat na nikapasar siya sa basic nga mga standard nga gipatuman sa atong gobyerno. And nasa tay katungod to choose, no? So kita customer pwede ta mamili, di ta maulaw nga mangita or mag-canvas ug unsay mas barato nga presyo sa pareha nga kalidad sa produkto. And nasa tay right to be heard, no? Kung naatay mga pagmulo, naatay mga nato mga concerns, naatay katungod nga mutingog ipadayag ang ato ang nato katungod isip mga customer, no? So naatay katungod nga moapil sa kung unsa may mga balaodnon nga kalabutan sa ato ang mga consumer. Nasa tay katungod to basic consumer education. So dili man ta kahibalo kung sa niya to ang mga rights, no? Kung dili ta kahibalo kung unsa ni siya. So dapat ma-educate kita nga naaman tay mga katungod para kita maprotektahan o ma-empower, no, as consumer. And nasa tay katungod to redress, meaning kung nakapalit ka og mga produkto nga nato dili maayo ang kalidad or nailad ka or nato na overpriced ka ha, natay katungod nga mo file og complaint, no, sa mga consumer sa atong agencies of the government like DTI na mahatagan og redress or nato kaangayan ang imuhang problema. Di gyud kalikayan ang kalit nga usbaw presyo sa mga nag-unang palaliton, ma'am, no? Gani daghan ang makuratan usahay tungod ang ilang budget kaniadto makulangan na. If dunay pangutana o reklamo mga customers kalabot sa presyo, unsa ba ang angay nga proseso niini? Oo, karon na ata sa state of calamity, no? December 21 gideklara ang tipo Pilipinas, no, under the state of calamity. So kung state of calamity gani ta, ang presyo sa mga nag-unang palaliton are frozen sa iyang presyo sa niaging 60 days, no? Or prevailing price sa niaging 60 days. So walay dapat mapataas sa presyo hangtod sa February 20. Ika-60 days na siya na mao'y period within which ang ato ang presyo dapat dili mulihok. So nag-agat na kita sa ato ang mga tindahan nga mo comply. Kaya otherwise, nagit sila violation. Ma'am, pwede ba sila mo diretso og padangat sa ilang mga reklamo sa inyong buhatan sa DTI kung sila makasinati o pagpanglapas sa customer rights sama na lamang sa overpricing ug uban pa? Pwede kaayo say, no? Gi-encourage yun nato nga matabangan kita pag-implement sa maong price freeze or sa at least sa atong suggested retail price kung nata sa normal nga panahon. Pwede sila mo ato sa ato ang FB page, Negosyo Cagayan de Oro Negosyo Center, and pwede sab sila nga mag-email, no, sa ato sa DTI Misamis Oriental. Ma'am Almer, unsa ba ang mga lakang karon sa inyong ahensya aron hugot nga ma-monitor ang presyo sa mga nag-unang palaliton?
Yes, say naatay mga gitawag og mga enforcement officers. Naatay mga monitoring officers and enforcement para mag-monitor gid sila sa presyo sa ato ang syudad, no? Dili lang sa syudad kundi sa tibuok Misamis Oriental. Ma'am Almer, unsa-unsa ba ang mga bagong programa no karon sa DTI Misamis Oriental o sa Region 10 alang sa mga konsumante ingon man sa mga negosyante? Padayon ang ato ang mga programa sa DTI say no sama sa ato ang consumer welfare sa atong regulation na ng safety seal certification. This is a voluntary certification sa atong mga tindahan nga diin gusto sila magpa-certify nga compliant sila sa mga minimum health protocol ug naa sila'y gitawag og contact tracing facility. And then nasa tayo gitawag og Bagwis Award. Meaning, kung ang tindahan Bagwis Awardee, compliant ni siya sa ato ang mga fair trade laws. Meaning, ang iyang baligya standard, ang iyang presyo, na ay mga kumpleto na presyo ang iyang mga baligya. And uban pa nga mga gikinahanglan no, sa mga produkto. Usap na atay gitawag og consumer welfare desk program kung diin gi-encourage nato ang establishments nga magbutang og desk kay ug naay complaint ang customer pwede gid siya nga moadto lang sa desk, no, kay para di na gyud moadto pa sa DTI. So these are our program under the regulatory division and padayon nato ni nga ginahimo. Daghang salamat Ma'am Almer Masillones sa DTI Misamis Oriental. Sanglit, daghan yun mi og natun-an karong buntaga. Panghinaot namo nga ma-apply gayud ni sa atong mga kapusong Misamis-non. Thank you very much, Sai, and thank you sa opportunity maayong buntag. Mga kapuso, chillax lang mo kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.